ka-adventure, ang back my channel, Renato Kilaton. Oy ka-adventure, karon, nag-prepare ako sa Kusulobon. Karon, June 26, 2021. Usa ko ka-sponsor sa kasal ni Ma'am Elizabeth og ni Sir Glen, ka-adventure. Unya makita karon ang akong barong Tagalog ka-adventure nga gisulod ka-adventure para sa adventure ka-adventure padung nako sa San Vicente Parish Church sa San Pascual. Adventure na nako sa simbahan karon sa San Vicente Parish Church. Unya, salamat ko sa nagpasakay na si Brad Jimmy, si Ate Joy. Kaway. Sa ka-adventure amo na ni ang atong mga kinasal mo na akong gi-sponsoran karon si Ma'am Elizabeth og si Sir Glen. Mo ni ang Mr. si Sir Glen. Pasok ka-adventure na ng atong kinasal ka-adventure. Ka-adventure na namin karon sa simbahan ka-adventure diri sa San Vicente Parish Church. Ana ang atong Silvi Kinugos ka-adventure sa kasal ka-adventure kay ako karang sponsor ni Sir si Sir Glen. Makita karon si Sir Glen. Hey. Koy. What's up ka-adventure? Kanta taon magsugod na ang Mass Wedding ka-adventure.
Ma'am Elizabeth o Mr. Glen. Congrats niyo. Kaway. Oh. Hi vlog. Bye guys. Adventure na namin karon sa sulod sa sakyanan ng atong mga kinasal nga husband and wife, Ma'am Elizabeth ug si Sir Glen. Congrats ninyo, ma'am. Koy. Kaya para kayong adventure padung namin sa ilang balay karon sa barangay Bulilis. Kaya karon uban ta ka adventure, what's up ka adventure, padung namin ka adventure.